Mga sementeryo sa Central Eastern Visayas andam na sa pagdagsa sa mga muduaw. Hugot nga seguridad sud sa mga samaang gisiguro sa kapulisan. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. Sa Calamba Catholic Cemetery dinhi sa Subo, makita na ang mga nanikay-sikay sama sa mga kandila, buwak, lapida ug pagkaon. Gipasirada ng usa ka lane sa kalsada sa Virama tapad sa entrance ug exit sa naasing menteryo aron himuong display area sa mga maninda. Wala may paglihok sa presyo sa kandila apan halos doble ang pagsaka sa presyo sa buwak. Mabantayan usab ang mga pulis ug tanod sa palibot sa samang ingon man mga traffic enforcers ug BFP personnel. Gumikan kay wala na restrictions, gilaumang mudag sa mga tao sugod karon hangtod ugma. Samtang sa Negros Oriental, nagmingaw pa ang Bagakay Public Cemetery sa Dumaguete City gahapong adlaw. Matod sa kapulisan, magpabilin ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa lalawigan. Ang mga pulis nga gideploy o giugman sa Negros Oriental para sa barangay SK elections hayan magamit rasab sa kalag-kalag. Kani sila is magpabilin sila diri hangtod November 3 para tabangan ta sa ato ang higayon nga peaceful ug ato ang safe ang ato ang BSKE ug ang ato ang Undas 2023 sir. Samtang sa lalawigan sa Bohol, milibot ang mga sakop sa BFP Region 7 Tubigan Fire Station sa mga samaang. Kabahin kini sa Oplan Kaluluwa nga gipanguluhan ni Tubigan Fire Station personnel SFO2 Genes Pondok. Gi-inspeksyon nila ang mga alert and fire safety sa mga pampubliko pribadong samaang sa Ubuhan Tubigon, lalawigan sa Bohol. Sa Ormoc City Public Cemetery sa Barangay Canadyeng, nagsugod na ang pagpanglipyo sa mga nitso. Gilauman na sa tagduma sa sementeryo nga mudagsa karong adlaw ang mga muduaw. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.